Ang pelikula nagsugod sa duha ka higala. Si Kelly ug Surfy nga nagplano og rock climbing adventure aron makalingkawas sa ilang kasakit. Pero dili nila mahuna-huna nga kini mahimong usa ka makalilisang nga bangungot samtang sila nagkampo sa ubos sa usa ka pangpang. Ilang naengkwentro ang usa ka grupo sa mga lalaki. Apil na si Joshua nga dayag nga dominante ug agresibo. Ang tensyon misaka sa gabi sa dihang si Joshua nagpakita og dili maayo nga motibo kang Surfy. Sa usa ka crucial nga eksena, si Kelly nasaksihan ang brutal nga pagpatay kang Surfy ug naka-video ni ini. Oni grupo na nga nagmando ni Joshua, nahadlok nga ang video magamit. Isip ebidensya batok nila. Gipaninguhaan nila nga kuhaon ang kamera ni Kelly, pero siya midagan ngadto sa bangin ug nisaka sa usa kalisod nga ruta aron makaikyas ang adrenaline ug survival instincts ni Kelly na sulayan. Samtang gipangita siya sa grupo, si Kelly napugos sa pag-climb sa pinakalisod nga parte sa bangin. Samtang si Joshua ug ang uban nagsunod. Sa usa ka gripping nga eksena, nahabilin siya sa usa ka dakong bitin sa bato nga nag-atubang sa kabugat sa grabidad ug kahadlok nga mahulog. Samtang nagkataas ang iyang climb, ang tension ug aksyon dili mohunong. Ang climax na hitabo sa dihang si Kelly. Nakit-an ang iyang katapusan nga pamaagi sa pagdepensa ug paggamit sa taling kinabuhi aron mapildi ang mga nangitag guba sa ebidensya. Ang katapusang pagsulay sa pagpatay ug pagkuha sa kamera nahimong mahinungdanon nga pagbatok ni Kelly lang sa hustisya. Ang istorya nagpakita kung giun sa si Kelly nagpabilin nga malig-on. Bisan pa sa kamatayon ug kahadlok, gipakita ang iyang espiritu sa pagkababayeng panggiitan nga nagpakigbatok sa iyang mga kontra.